Usa ka aktibong pulis sa Misamis Oriental arestado human nga makuhaan og shabu ingon man mga dekalibreng armas atol sa pagsilbi sa search warrant sa iyang panimalay. Suspect posibleng matanggal sa serbisyo. Ani ang report. Dakpan sa mga operatiba sa PIDEA Region 10, pinaksikad sa pagpatuman og search warrant kining pulis sa Misamis Oriental. Sulod mismo sa panimalay niini sa Barangay Lumbia, Cagayan de Oro City. Ang suspect gilang si Police Staff Sergeant Santiago Lumangkas III o alias Sarge. Kasamtangan kining nakadestino sa Initaw Municipal Police Station isip investigador. Sa pag-implementar sa search warrant, na-recover sa PIDEA ang ana sa 110 grams sa gituang shabu nga mobalor og 748,000 pesos. Gawas ni ana, nakuhaan sab kini og mga dekalibreng armas ug mga bala gikan sa panimalay sa suspect. Matod sa PIDEA, taod-taod na nilang gisubay ang lihok sa suspect. Sukad nakagawas kini sa prisuhan kaniadto tungod gyapon sa pagkalambigit sa droga. Na-dismiss ang kaso kasi allegedly nasunog ang ebidensya nung nasunog daw ang wala pa naman ako noon dito, yung Hall of Justice ng Cagayan de Oro City. Si Lumangkas gikonsiderang high-value individual sa otoridad sa illegal drug trade. Nung naaresto nga siya ng mga PIDEA operatives ay nagkaroon to ng connection sa kulungan doon sa mga sinasabing may kinalaman sa mga suppliers na connected doon sa yung kilalang drug queen ng Mindanao na si alias Marimar. Gisuwayan sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang kabahin sa suspect apan mibalibad na kini. Samtang sa kabahin sa Police Regional Office 10, dako ang ilang pagpasalamat nga nadakpan namong pulis og suportado nila ang lakang sa PIDEA. Gawa sa kasong kriminal, mag-atubang sabkuno kini og kasong administratibo. Sa pagkakarono ato aka nang ginaredy ang mga papeles nga gikinahanglan, mga dokumento aron sa pag-file og administrative case against this personnel. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa 1 Mindanao.